Pari kontra demonyo sa Bisaya Horror PPV. Sa tumoy sa usa ka bukid layo sa syudad ug halos wala nay mga tawo nga mga hasog adto. Nahimutang ang baryo San Roque, usa ka baryo nga gitawag sa mga tiguang og baryo nga dili angayan sudlan kung mosalop na ang adlaw. Dili tungod kay walay dalan padulong niini, kundi tungod kay adunay daotang gahom nga nagpuyo didto. Matag gabi madungog sa mga lumulupyo ang pag-uwang sa mga iro. Kusog nga pagtuktok sa mga bintana o usahay, usa ka makalilisa nga tingog sa usa ka babay nga naghilak sa lasang. Apan ang labing gikinahadlukan nila mao ang ungo, usa kini ka klase sa aswang nga dili ordinaryo, dili lamang kini mamumuno tungod sa kagutom. Adunay nagpaluyo niini, usa ka demonyo nga gitawag og Azer. Usa ka gabi ni ana, samtang kusog ang ulan, adunay usa ka sakyanan nga misaka sa bakilid nga dalan paingon sa San Roque. Sa sulod niini mao si Father Van, usa ka pari nga bag-o lang gitudlo sa baryo. Sa iyang kamot hugot niyang gigunita ng cross nga gisulob sa iyang liog. Sa iyang tapad mao si Mother Althea, usa ka madri nga dugay nang nagserbisyo sa simbahan. Father Van, sigurado gyud ka nga gusto nimo nga assignment? Kung tinuod ang istorya nila diri mahitungod sa baryo, mas kinahanglan nila ang pari kaysa bisan kinsa. Mihilom si Mother Althea. Dili ordinaryo nga aswang ang naa didto. Mao nga kinahanglan ko moadto. Wala kay balo si Mother Althea nga aduna siya'y gitaguan. Si Father Van dili ordinaryong pari. Sukad pa sa iyang pagkabata, nakasinati na siya og mga butang nga dili makita sa ordinaryo nga tawo. Nakakita na siya og mga espiritu, nakadungog siya og mga tingog nga gikan sa pikas kalibutan, ug adunay usa ka sekreto nga gitago ang simbahan. Adunay gahom si Father Van batok sa mga demonyo. Apan matag higayon nga gamiton niya kini, adunay kapalit. Pag-abot nila sa baryo, halos walay suga sa mga balay. Ang mga bintana sirado, ang mga pultahan adunay gibutang nga asin, bawang ug mga cross. Niduol ang usa ka tiguang nga laki kanila. Father, ayaw mo gawas kung alas 12 na sa tungang gabi. Nganong dili man pwede, Noy Arman? Kay mauna ang oras nga mangita og biktima ang ungo. Nadungog nila ang tuktok gikan sa atop sa simbahan. Nangurog ang tigulang. Diyos ko! Sayo pa man unta karon. Mibalos og tuktok si Father Van sa atop. Walay tao, walay langgam, walay bisan unsa, apan nakadungog siya og usa ka hinay nga pagginhawa. Dayon usa ka tingog sa babay ang mikatawa. Father Van, kaila ka ana nga tingog? Mitutok si Father Van sa gawas, apan ang iyang naong kalitlang na bag-o, kaysa unang higayon na kaila siya sa tingog, ang tingog gikan sa iyang damgo. Sa tungang gabi samtang nagampo si Father Van sulod sa simbahan, kalit nga napalong ang mga kandila. Nangitngit ang tibok altar. Dayon, miabli ang pultahan. Mitanaw si Father Van, adunay babay nga nagbarog sa gawas, basa ang taas nga buhok, nakatabon sa iyang naong. Tabangi ko, Father. Mibarog si Father Van. Kinsa ka? Hinay nga gibayaw sa babay ang iyang ulo. Ako si Carlota. Kalit siyang mipahiyom, apan ang iyang pahiyom dili sama sa tao. Nabukang iyang babahang tud hapit sa iyang duanggan. Migawas ang dagkong ngipon ug sa likod miturok ang duha ka sungay. Mibuto ang mga kandila sa altar.
May padulong si Carlota kang Father Van. Apan wala siya mukagyo, gibiran niya ang iyang cross. Sa ngalan sa Dios. Wala pa niya mahuman ang iyang pulong sa dihang mikatawa ang ungo. Dili nimo ko mapatay, Father. Nga naman, kay dili ako ang tinuod nimong kontra. Kalit nga nangurog ang yuta sa loyo ni Carlota adunay itom nga aso nga misulod sa simbahan ug gikan sa aso adunay duha ka pula nga mga mata usa ka tingog ang mipalanog. Ako si Azer. Mihugot ang pagkupot ni Father Van sa cross kay sa iyang atubangan ang demonyo mismo mitungha. Pagkasunod adlaw, usa ka babay ang miadto sa kumbinto, siya si Tintin. Kailan niya ang tibok baryo tungod sa iyang pagka-flirty ug pagkaisog. Ikaw di ay ang bagong pare? O ako. Guwapo man di ay ka. Napangisi si Mother Althea. Tintin, seryoso ang imong pag-ari dire? Adun ako isulti. Nakita ako ni Carlota kagabi. Diin? Sa lasang. Sa lasang? Nganong wala ka niya giatake? Wala. Kay may hunong siya. O giinan ko niya nga ako'y sunod ni himo niyang ungo. Nihilom ang tanan. Apan wala nila makita nga sa gawas sa bintana adunay nagtanaw kanila si Carlota og sa iyang likod ang demonyong si Azer. Niadtong gabi una gisunda ni Father Van si Tintin ngadto sa lasang. Apan sa tunga sa dalan kalit nga adunay kahayag nga mitungha. Taliwala sa mga kahoy usa ka babay nga nagsulob og puti hayag ang iyang panagway. Father Van, kinsa ka? Ako ang anghel nga si Rose gipadala kanimo para tabangan ka. Ha? Anghel? Dili nimo mapildi si Azer pinaagi lamang sa imong gahom. Kayang iyang gahom dili gikan sa iyang kaugalingon. Adunay usa ka butang nga mas makalilisang pa kang Azer. Kinsa man? Ang tao nga nagbukas sa pultahan para kaniya. Nangurog si Father Van. Adunay tao nga nagdala kang Azer dinhi ug naa siya duol kanimo. Pagbalik ni Father Van sa simbahan, nakita niya si Mother Althea nga nag-inusara sa altar. Mother Althea? Father Van, unsay ato? Aduna kay gitago nako? Unsay imong buot ipasabot? Ang anghel mingon adunay tawo nga nagdala kang Azer sa baryo. Nangurog ang kamot ni Sister Althea. Dayon iyang giablihan ang karaang kahon nga gitago ilalom sa altar. Sulod niini adunay usa ka karaang libro. Father, kini ang kamatuoran. Gibuklad niya ang libro adunay litrato ni Carlota. Apan ang pitsa sa litrato kay gikan pa sa 1947. Imposible. Si Carlota dugay nang namatay. Unya nga nung buhi pa man siya hangtod karon. Kay si Azer ang nagbuhi kaniya. Nagsirang pultahan sa simbahan dayon nadungog nila ang tingog ni Carlota. Mother Althea! Mother Althea! Mitanaw si Father Van sa pultahan. Panahon na nga isultin nimo kaniya ang tibuok kamatuoran. Father, unsa? Dili si Carlota ang akong gikadlukan. Kung dili siya kinsa, mitanaw siya sa cross. Ako mismo ang nakailakang Azer kaniadto. Ug karon panahon na nga bayran ninyo ang inyong saada. Mibuto ang tanang kandila ug sa unang higayon na pugo si Father Van sa paggamit sa iyang tinaguan nga gahom.
Mihaylo sa cross ang iyang liog, misidlak ang iyang mga mata, ug usa ka tingog ang nigawas sa iyang bakbak. Kung gusto nimo ang gubat, Azer, ihatag ko nimo ang gubat. Sa gawas sa simbahan mikatawa si Carlota, sa lasang misinggit ang mga ungo, ug sa langit kalit nga mibuto ang kilat. Nagsugod na gyud ang gubat tali sa pari ug sa mga demonyo. Misidlak ang krus sa liog ni Father Van. Ang iyang mga mata daw adunay kahayag nga dili ordinaryo. Sa gawa sa simbahan kalit nga mikusog ang hangin. Mibuka ang pultahan. Sa gawas nakita nila si Carlota apan dili na kinisama sa iyang porma kaniadto. Mas dako siya, mas ngit-ngit ug sa iyang likod nitungha ang tulo ka aninos sa mga ungo. Father Van, mugawas ka ba o kami mismo ang musulod? Wala, Kumahadlok ninyo. dili ako ang imong angay kahadlukan. Sa luyo ni Carlota mitungha ang itom nga aso. Father Van, panahon na. Ayaw ni Father Van ang iyang krus. Sa ngalan sa Ginoo, pahawa gikan ni ining balaang dapit. Milupad ang kusog nga kahayag gikan sa krus. Naatras ang mga ungo, apan si Carlota wala matarog. Nakahibalo ka ba, Father, nga nung gipadala ka din, hey? Aron pildihon ka mo. Sayop! Gipadala ka din, aron mamatay. Sa kalit nga pag-atake sa mga ungo, gibira ni Sister Althea si Father Van ngadto sa usa ka tinaguan nga agianan ilalom sa simbahan. Sister Althea, asa ta padulong? Dunay usa ka lugar dinhi nga wala pa nimo makita. Miabot sila sa usa ka karaang pultahan nga adunay cross ug mga simbolo nga wala masabti ni Father Van. Giablihan ni Althea ang pultahan sa sulod adunay daghang karaang libro, mga cross, kandila ug mga hulagway sa mga pari. Apan usa ka hulagway ang nakapahunong ni Father Van. Sister Althea, kinsa ni? Si Padre Mateo. Unsa may kalabutan niya kang Azer? Siya ang unang pari nga nakig-away kang Azer. Unsa may nahitabo? Mitudlo si Althea sa usa ka karang kahon. Father Van, basaha. Gibuksan ni Father Van ang kahon sulod dining adunay usa ka sulat. Kung adunay pari nga makabasa niini, ayaw pagsalig sa tanang tao nga mutabang kanimo. Ang demonyo dili kanunay moabot isip halimaw, usahay, moabot siya isip tao nga imong gisaligan. Nahunong si Father Van, mitanaw siya kang Althea. Sister Althea, kinsa may mong gitaguan? Wala makatubag si Sister Althea. Samtang naghisgot sila kalit nga nadungog ang kusog nga pag-uwang sa iro. Dayon o sa katingog ang misinggit. Father, tabang! Mibarog si Father Van, midagan siya paingon sa gawas. Apan wala na didto si Tintin. Ang nahabilin lamang maong iyang tsinilas ug ang tulo sa dugo sa yuta. Carlota! Kung gusto siya nimo mabuhi, adto ako. Asa dapit? Sa lugar di nagsugod ang tanan. Ug miduol ang anghel nga si Rose ni Father Van. Ayaw adto siya nga ikaw ra. Pero kinahanglan ako siyang luwason. Dili lang si Tintin ang imong luwason. Unsay buti mo ipasabot? Kinahanglan usab nimong luwason si Sister Althea. Sa dihang mibalik si Father Van, iyang nakita si Mother Althea nga naghilak atubangan sa altar. Sister Althea, unsag gyud ang imong kalabutan kang Azer? Daghang tuig nang milabay
Ako ang nakakita sa karaang libro na nagtudlogon saon pagtawag kang Aser. Wala ko tuyo ang ipatawag siya. Pero nahitabo gihapon. Oh, Father. Unya si Carlota. Si Carlota ang unang tao nga iyang gihimo nga sudlanan sa iyang gahom. Apan adunay mas dako nga problema. Unsa man Sister Althea. Mitanaw si Sister Althea sa cross. Dili makagawa si Aser sa baryo gawas kung adunay tao nga maghatag kaniya sa iyang kaugalingong kalag. Og mikurog si Father Van. Og kinsa ang sunod. Mihilak si Althea. Ako, Father. Sa kinahiladman sa lasang nakita ni Father Van si Tintin, nagihigot sa usa ka karaang kahoy. Palibot kaniya adunay mga kandila. Si Carlota nagbarog sa iyang atubangan. Father, Carlota, buhi siya. dili ako ang naghimo ni ini. Ako ang nagbuot niya na. Father Van, pili unsay buti mo ipasabot? Si Tintin o si Althea? Mikalit og daghan ang mga ungo nga migawas gikan sa mga kahoy. Kung imong luwason si Tintin, makuha nako si Althea. Kung imong luwason si Althea, himuon na kong ungo si Tintin. Natingala si Father Van. Dili ko mudawat sa imong kasabutan. Wala kay kapilian. Nibayaw si Father Van sa iyang krus. Aduna ko'y ikatulong kapilian. Natingala si Aser. Unsa? Ikidlap ang kahayag sa langit, mitungha si Rose sa luyo ni Father Van. Ang gahom sa langit. Mikurog ang yuta ang tanang kandila na matay ug unang higayon si Aser mipakita og kahadlok. Dili, imposible. Mitanaw si Father Van sa anghel. Anghel nga magbalantay, unsa gyud ang imong tinago? Father Van, dili ako ang imong anghel nga magbalantay. Ko ang anghel nga gipadala aron motabang kanimo sa pagbantay kang Aser. Sa layo misinggit ang mga ungo ug sa kalangitan mitungha ang usa ka dakong bituon nga daw nagdan-ag ibabaw sa baryo apan wala sila kahibalo nga adunay usa pa ka mas makalilisa nga nilalang nga nagtan-aw gikan sa tumoy sa bukid ug ang iyang tingog misinggit. Aser, dili pa panahon nga mamatay ka. Ug kinsa ang mas makalilisa nga nilalang nga nagpakita ug nganong bisan si Aser nahadlok niini. Ang kalangitan ibabaw sa baryo San Roque kalit nga ningit-ngit. Ang mga panganod mituyok sama sa usa ka vortex. Sa tumoy sa bukid, mitungha ang usa ka nilalang nga mas makalilisang pa kang Aser. Ang iyang ngalan mao si Lucar. Usa ka karaang prinsipe sa kangit-ngit nga nagsilbi sa pinakadaotang gahom sa ubos sa kalibutan. Lucar, nganong mianhi ka? Kay napakyas ka. Wala pa mahuman ang gubat. Dili ikaw ang gipadala aron mo pildi kang Father Van. Mitanaw si Lucar kang Father Van. Ikaw ang gipadala aron pukawon ang gahom nga natulog sulod kaniya. Natingala si Father Van. Unsa imong ipasabot? Mipahiyom si Lucar. Ikaw ang kaliwat sa mga pari nga kaniadto na kig-away sa among gingharian. Mikalit og kahayag ang krus ni Father Van. Father Van, ayaw paminawa ang iyang mga pulong. Rose, anghel nga gipadala gikan sa kahitasan. Og mibukad kad ang duha ka pako ni Rose. Ug karon panahon na ron mahuman ang imong kagahapon. Mikalit og dalugdog nga daw nabuak ang langit. Mibuka ang panganod gikan sa kahitasan, mitungha ang libuan kakahayag.
Mga anghel, sa ilang atubangan adunay usa ka gamhanang arkanghel nga gitawag og Michael. Nagdala siya og espada nga daw gihimo gikan sa kahayag. Lukar, ang imong panahon natapos na. Wala pa matapos. Gibuklad niya ang iyang itom nga mga pako sa iyang luyo mitungha ang libuan ka mga anino, mga demonyo, mga ungo, mga espiritu sa kangitngit. Sa usa ka bahin ang kahitasan, sa pikas nga bahin ang gingharian sa kangitngit ug sa tunga nila ang baryo San Roque. Ayaw ninyo pasagdi nga madaot ang mga inosente. Kami ang magpanalipod kanila. Nikurog ang yuta ug nagsugod ang pinakadakong gubat nga wala pasukad makita sa baryo. Nagbangga ang kahayag ug ang kangitngit. Samtang nagkagubot ang baryo, nigawas si Tintin gikan sa pagkahigot niini. Apan si Carlota wala molihok ni tan-aw siya sa gubat. Carlota, nganong wala ka makig-away? Gikapoy ako. Unsa? Sulod sa daghang tuig, ako ang gigamit ni Aser. Gipugos ko niya sa pagbuhat sa dautan. Pwede pa ka maluwas. Dili na ko tao. Kalit mitungas si Azer. Carlota, balik dinhi. Mitanaw si Carlota kaniya. Dili na ko. Ikaw akong binuhat. Dili. Ako ang mipili nga musupak kanimo. Sakto ng mga panahon nga nagpaulipon ako. Mikalit pagdagan paingon kang Azer si Carlota. Migawas ang kahayag gikan sa iyang lawas. Carlota! Father, iampo ko. Salamat. Mikurog si Father Ven. Ginoo, dawatang iyang kalag. Mikalit og hayag og sa unang higayon nawala ang mga sungay ni Carlota. Nahimo siyang ordinaryong babae sa iyang katapusang gutlo. Nawala siya sa kahayag. Misinggit si Azer sa kasuko. Carlota! Samtang nagpadayon ang gubat sa baryo, nakita ni Father Ven si Azer. Nagbarog taliwala sa nagdilab nga simbahan. Ikaw ang hinungdan sa tanan. Dili ako. Ikaw ang mipatay sa akong sudlanan. Gipili ni Carlota ang iyang kagawasan. Unya pilia usabang imong kaugalingong kamatayon. Sa pag-atake ni Azer, nasamdan si Father Ven. Nabangga siya sa bungbong. Nabuak ang bato, bibarog siya pag-usab. O gigunitan niya ang cross nga nasa iyang liog. Sa gahom sa kahitasan, mikidlap ang iyang mga mata o misulti siya. Dili ka na makapanghadlok kanako. Mikalit og kusog ang kahayag. Di ko nimo basta-basta mapilde. Nasunog ang itom nga aso nga naglibot kang Azer apan wala pa siya mapildi. Dili nimo ko mapatay. Dili ako ang mupatay kanimo. Mitanaw si Father Ven sa langit. Ang hustisya sa Ginoo. Mikalit og tugpa si Mikael gikan sa kahitasan. Azer! Gibayaw niya ang espada sa kahayag. Balik sa kangitngit diin kagikan. Gisulong niya si Azer. Nabuak ang itom nga gahom ni Azer. Apan sa wala damha, mitungha si Lukar sa luyo. Wala pa mahuman. Lukar. Nakikatubang si Ros kang Lukar. Ikaw ang katapusang babag. O ikaw ang katapusang anghel na akong pildihon. Nagbangga ang ilang mga gahom, ang langit na himong tunga, sa kahayag ug sa kangitngit.
Daw sama sa karaang gubat sa kahitasan, diin ang mga anghel na kig-away batok sa mga rebelde sa kangitngit, apan niining higayuna, ang away na hitabo taliwala sa langit ug sa yuta. Ang katapusang gubat. Ang tibok baryo sa San Roque nagkurog. Ang mga ungo nangatagak. Ang mga demonyo nangawala. Ang mga anghel nagpadayon sa pakig-away sa mga puwersa sa kangitngit. Sa sentro sa tanan nagbarog si Father Van. Sa iyang atubangan si Azer. Sa taas sa langit si Mikael, bato kang Lukar, ug sa pikas bahin si Rose nga nagbarog nga nasamdan apan wala muhunong. Father Van, ato ba nga si Azer? Dako ang akong pagsalig ni Mikael nga mabuntog niya si Lukar o kanimo Father Van nga buntugon nimo si Azer. Father Van, bisan mapildi ko, dili matapos ang kangitngit. Mahimong dili matapos. Gibayaw niya ang iyang krus, apan dili kini maghari. Ugon saon ko nimo pagpildi. Mitutok si Father Van kaniya. Dili pinaagi sa kasuko, pinaagi sa pagtuo. Mikilat ug mikalit ug kahayag ang tibuok baryo. Ang mga krus sa mga balay misidlak, ang karang simbahan misidlak, ang mga kandila nga dugay ng napalong kalit nga misiga, ug sa matagbalay ang mga tao ng luhod ug nagampo. Ang ilang pagtuo na himong usa kadakong kahayag. Dili! Dili! Sa ngalan sa Ginoo, gibayaw niya ang krus, mugawas ka niining baryo. Abuta si Azer gikan sa iyang gahom. Ang iyang itom nga porma na himong abo ug ang iyang kalag gibira pa ubos sa usa ka dakong bughaw sa kangitngit. Dili pa kini ang katapusan. Apan gisira ni Michael ang pultahan sa kangitngit pinaagi sa iyang espada. Ug karon natapos na. Nagsira na ang ganghaan, nawala na si Azer. Apan wala pa matapos ang gubat, si Lukar misulong kang Rose. Human ni Azer! Ikaw na! Mitanaw si Rose kaniya. Sayop ka! Midool si Mikael. Wala siya mag-inusara. Ako ang atubanga, Lukar. Ibukad ang mga pako sa tanang anghel sa langit, ug ang kahayag miputos sa tibok langit. Si Lukar ang kaniadto kusgan sa unang higayon, nakasinati og kahadlok. Dili! Ang kangitngit mahimong kusgan. Gibayaw niya ang espada, apan ang kahayag dili mapildi. Sa kadakong kahayag ang mikunsad gikan sa langit. Nawala si Lukar, ang langit mibalik sa kahayag. Ang ulan mihunong ug ang unang silaw sa adlaw misidlak sa baryo San Roque. Paglabay sa pipila ka adlaw, nabanhaw pag-usab ang baryo San Roque. Ang mga tao mibalik sa ilang mga balay, ang simbahan gitukod pag-usab. Ang mga ungo nawala, si Tintin nagpabilin sa baryo aron mutabang sa mga nanginahanglan. Si Sister Althea nagpadayon sa iyang pag-alagad, apan si Father Van nagtanaw sa bukid. Miduol si Rose kaniya sa iyang espiritual nga porma. Father Van, tapos na bagyod? Mipahiyom si Rose. Ang gubat sa San Roque? Oo. Apan, mitutok siya sa layo. Adunay uban pang mga dapit nga gitaguan sa kangitngit. Mihilom si Father Van, gikupta niya ang iyang krus.
Busa kinahanglan ko nga magpadayon. Mipahiyom si Rose. Mao ka na ang hinungdan nganong gipili ka. Mikalit og kahayag ang langit. Ug sa usa ka gutlo nakita ni Father Ven ang daghang mga bituon nga daw mga anghel nga nagbantay sa kalibutan. Sukad ni adto gitawag si Father Ven sa mga tao ang pari nga dili mukapit sa kangitngit. Apan wala sila kahibalo sa laing dapit layo sa San Roque adunay usa ka karaang simbahan nga wala nagamita. Sulod niini adunay usa ka gamay nga cross nga nagtakilid. Sa ilalom niini adunay pula nga kahayag nga hinay nga mihidlap. Nabuntog si Aser og lukar. Apan ang gubat tali sa kahayag o kangit-ngit, wala pa mahuman. Ug sa dili pa matapos ang gabi nadungog pag-usab ang tulo ka tuktok. Kay samtang adunay kangit-ngit sa kalibutan, adunay mga pari ug anghel ug mga magbalantay nga anda mo barog batok ni ini. The end. Sa katapusan, dili gyud magmadaugon ug magmalampuson ang dautan ug kangit-ngit batok sa maayo ug kahayag. Daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atoan na sad nga horror stories. Unya, ug unta inyo kong suportahan sa pag-like, share, labi na sa pag-subscribe kay para ganahan punta magpadayon sa atoang horror stories. Bisaya Horror PPV. Daghang salamat, amping o God bless.